49 anyos nga lalaki gipusil sa silingan kay gisuot sa biktima ang jogger pants sa suspitsado. Nasikop ang namusil samtang nagpot session uban ang laing duha ka mga silingang lalaki sa sitio Mananga, Talisay City. Ano ang report ni Femery Dumabo? Ang 49 anyos nga biktima nga si alias Doming ang ni-report sa Talisay City Police nga gipusil siya sa ang silingan nga si Joaquin Manayon, 38 anyos. May na lang ay igura kini natapsingan si entong abaga. Ang hinungdan sa pagpamusil na suko matod pa ang suspitsado kay nakita niini ang biktima nga gisulob ang iyang jogger pants. Naitabo ang pagpamusil nitong Sabado sa hapon, samtang Domingo sa gabi igihimo ang hot pursuit operation. Nasikop ang suspitsado og laing duha ka mga lalaki nga nag-edad og 56 anyos og 32 anyos. Nasakpan ang tulo nga gingong nagsuyop og shabu. Nasakmit gikan kanila ang kapin sa 1,000 ka pesos nga balor sa ginudahang shabu. Kaning si suspect is nakita niya nga gigamit ang jogger pants niya. So, yung unana, no, gamay ra kay siya, and then naa siya pusil, arm siya niya nakati kanang kuan mo siya kanang noon nga muti kuan ba kanang gamit type og drugs. Nasakmit usabang armas nga gituhang gigamit sa pagpamusil. Kasong frustrated homicide, violation sa Comelec gun ban o pagkupot o ginadili nga drogas ang ipasaka batok sa suspitsado, samtang kalapasan sa RA 9165 ang atubangon sa duha pa kadinakpan. Matod ni Marabag nasuta usab nila nga sa maong lugar sagad mudagan ug mutago ang mga kawatan sa dakbayan. Dugang niini nahibawan sab nila nga daghang mga bag-ong salta sa lugar nga gikan sa laing probinsya ug rehiyon. Hinungdan nga usa kini sa mga lugar nga gitutukan sa mga sakop sa Talisay City SWAT, RMFB ug PMFC. We will have regular prophylactic foot patrol there during nighttime, and also we will be activating our information network there so that kanang ma-inform ta kung naay new settlers or kanang mga bag-ong naong gani o bag-ong tao nga maabot sa lugar. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.